Assalamualaikum. Kagaiyo to na mga sulr kami sa ko mga ustadami si Sheikh Dr. Yusuf Al-Aqal. Isa sa giyang ko to mga panduan yan, miyan dirugod yan kami. Nagyang ko to mga ropaan, mga rimbutan, o mga tao, aad na kamo munafiqay sang ko to puso yan. Allahu Akbar. Dito ang ukya bubayan. Gyan kaya mga tao, aad na kamo munafiqay sa gyan ko to puso yan, na padsang kaya mga sifatiran. Na aya pupagatakin na gyan ko to kaaagamaan ataw. Aya pupagatakin na gyan ko to mga tao adiran isuasuatan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pupagatakin na gyan ko to mga tao adi imbibilang ataw ang mga tao ang matatagusiran sang kuto agama Allah subhanahu wa ta'ala. Na upong katigin makailay sang kuto at tao agyuti pupagatakin yan ay tatay taliang ko tawa kaagama iron na tukawin ka, agyang ko tapos yan na kapapadalaman sa kamu munafiqay. Allahu Akbar. Ibarat yan. Giyang ka iya munafiq, na aya din yan kapsumbayang napakagirawa, ko di panambayang. Iba pira-piray adna, ba pira-piray di manambayang, amarata iyadat. Ko di panambayang, ba pira-piray di manambayang, adi kaubayan. Di kaampet. Ba pira-piray di manambayang, amarata ingari, barasintaan. Ko di panambayang. Bapira-pira di manambayang nga. Lalong. Allahu Akbar. Pagariya kami, inong ko to, pagpagatake so pagaring ka, ayay tatay talaga, nagyang ko takabubaloy niya na barasambayang. O pa makapagili, agyang ko to, ibatad ta pa siya, ad na barasambayang, adi miya paparangayan, o pa makapagili ta, agyang ko to, kadakliran, bilangan niran, na digitaw no, miya ka 2%, o di na 5% siya na sa agyang ko to, kana ba mga barasambayang ang mga lalong agong mga binasay paparangayan. Na inugyo to'y papagatagyan ka. Ba ay maanaw kabubaloy niya na barasambayang na mimbaloy perfecto ataw. Di. Langon tanong karibat. Langon tanong ad na karibatan yan. Langon tanong ad na paawing yan. Na ay pinakamapya ko ad na paawing yan. Naging utadi makambulingan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Padi ang panakatero o mga tawa kapapadalman sa kamu munafiqay. Naging ko ta mga baiya tabita. Di mo ta mga bayap kay girawa, ko di mga pils. Miya kadagdagala pipil sa lalong. Miya kadagdagala pipil sa miya binasa. Miya kadagdagala pipil sa di makipamagdit. Miya kadagdagala pipil sa lagi daya manaya. Lango na paawing na papagaloy niya na ayay tatay taliano naging mo ta kapipil siya. Nagito ko ni diyan ka pils. Ngayon ako obso pils ka na lalong ka mambu. Obso pils ka na kabinasa ka mambu. Ba ay maanaw to na sa din sa pils na kabinasa. Di, ugi nakagipagiliang ka puso ka na, kabandagin ka na napuso ka na, kapapadalaman sa kamu munafiqi. Aya kalalayaman yan na aya pupagatakin yan na giyang kuta mga tao, aadin ang mga agaman yan, ang matatagusiran sa giyang kuta, diran ikasusutak Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ba aya maanaw kaya pilis i-okte na bamimbaloy a perfect ataw? Kana ba aya maanaw kaya pilis i-okte na bamimbaloy a malaikat adan na kakaribat yan? Mano si anan, apya pan pipil sa pito lapis apils, na karibat din, na pakasugod din sa giyang kuto, karibatan. Nagina ni tatano dinga. Miya ka dili-dili ka dua sifat aging ka na inong ka di penggalaba ka so simba kagi pepagataken kaon sa mga tao ang mga barasambayang mga papipil sa mga tao tigka di ko sambayang ka bapira-piray barasambayang marata iadat bapira-piray barapuasa marata iadat bapira-piray barasad ka marata iadat la hawla wala quwwata illa billah. Giti papagatang yang na ibitadapan na piray mamu ikada kalau di sambayang marata iadat. Mas madakal, miyak kadakadakal. Na inong nga to di pangatake ang mga tao to. Ibitad tapos sa supipils. Na ad na dikiran, ad na katong kiran na di mapya paparangayan. Ad na katong kiran ad di mapya, agiyang kutwa, kamu muslimiron. Ibitad tapan, na pira mambu ikadakal o kanaba pipilis kanaba mga pipya paparangayan. Pira mambu ikadakal o kanaba pipilis mga lalong. Pero kadakliran, miyak kadakadakal. Mas madakal sa mawatan. Na inugyuti pagpagatakyan kaging ko to ayay tay talakaw naging ko ta kaagam ero na di barasambayang udi na pipils inugyito na naawanan nagutusanan sa giyang ko tapos o ka nakapapadalaman sa kamu munafiqi ayak kalalayaman yan na pagpagatakin yan nagyang ko to ad na mga paratiyan yan nakalakan na kaso Allah subhanahu wa ta'ala natubatan ko Allah subhanahu wa ta'ala wassalamu alaikum.